So pag muli ko sa bukid din no, kay mo request ko ni Father Landay nga magpaluto ko niyag adobo. Kay lagi kani man gud si Father Landay no, grabe ni siya kalami muluto. Ug ani sad nga klaseng adobo ang gusto jud pud nako ba. Muna pag muli ko sa bukid din no day mo ana jud ko ni Father Land nga magpalit mi og karne day kay lagi mag-adobo mi. Kay diri man gud sa iligan day no day pag ako ang magluto og adobo day no kay puro palpak oy please lang. Kay lagi day ang luto man gud ni Father Land ug luto nako day no lahi ra kay diferensya. Muna unya na ko mukha og adobo day no day pag muli na gay ko sa bukid. Dayon ani sa mga panahon na day no diri min nga ngaon sa bangko. Kay lamisa mo lang Father Land day no day ko apod kay ila og trapo ba. Ay Diyos mio day marag ang bakterya mo nag-adjust lang Father Land ani please lang. Muna kay manguli naman lagi mi ani mga orasa day no day mo na naniud tumidaan sa kong apam. Og nagsugba na sa day ko bulad ani day no day pero hasta ang palpaka sa ko ang bulad. Kay lagi day nahilaw na ko pag sugba ang bulad oy. O di ba day inana ko katalente day pag abot sa luto-luto. Unya si Father Land day nagtanaw na ko nagkaon. Nagsigig ingon si Father Land sa kuha day no nga maghinahinay daw ko kaon day kay tambok na daw kuno kay ko. O di ba day number 1 basher na ko si Father Land. Pero day kailangan ako i-defense ang akong kaugalingon ni Father Land no. Niana ko ni Father Land no day nga nitambok lang ko day tungod sa akong sanina. So niana ko ni Father Land no tambok lang ko tan-awon kay lagi tungod na sa sanina ang akong gisuot ay please lang. Og mora day to no bay mo oy.